Nalakip ang mga probinsya sa Misamis Occidental, Misamis Oriental ug Bukidnon sa top 10 nga paspas ang pagsaka sa ekonomiya gawa sa National Capital Region kon NCR. Kini base sa pagtuon sa Philippine Statistics Authority. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Base sa 2023 Capita Gross Domestic Product Survey sa Philippine Statistics Authority kon PSA, tulo ka mga probinsya sa Northern Mindanao ang nalakip sa top 10 most progressive economy outside National Capital Region. Kini mao ang Misamis Occidental nga nasa top 5. Diin aduna kini 199,106 per capita GDP per year. Misamis Oriental sa top 8 nga adunay 170,037 per capita GDP per year. Ug ang probinsya sa Bukidnon sa top 10 nga adunay 165,863 per capita GDP per year. Let us take this opportunity to collectively analyze and reflect on these results as we work together to foster development and prosperity in our communities. Ang gross domestic product per capita usa matod pa ka indicator sa income sa usa ka probinsya kung bahinon kini sa kinatibuk ang populasyon sa lugar. Kini subay sa industry, services ug agricultural sector sa usa ka lugar. Buot pasabot nga kung taas ang per capita sa usa ka lugar, mas hamugaway ang ilang sitwasyon kumpara sa laing lugar. Sigon ni John Vinice Ladaga, ang administrador sa probinsya sa Misamis Oriental, nga resulta kini sa programa sa probinsya nga mapaubos ang poverty incidence. Naanak kita karon sa 16%. 16% sa 2 years lugar din base sa PSA nga data. And we are aiming sa 2028 nga single digit 8 to 9%, 9 to 8% no. Ang ato ang target. Dako kini kaayong garbo nga isa kita sa mga lalawigan din sa polo sa Mindanao sa Pilipinas nga labang sa threshold sa kapobrehon. Kikalipay sa National Economic Development Authority kun NEDA ang economic performance sa maong mga probinsya. Nang hinaot sila nga masustain kini sa mga local government unit. Number 1 contributor sa agriculture sa nasod ang Bukidnon. So we should also protect our agriculture sector. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.